Jimmy, Oh, naman. asa lang kuan ali sundang? Oh, ito ko malo sa radyutan mo. Daga sundang ni Grace. Wala eh. Ganun sa kuban naman lang ni. Ikaw rin gamit, anak. Kami yung kitaan mo. Wala, ikaw magamit niya. Kami pangitaan. Diba, basig inyong gigamit ba nagbuga-buga mo kahoy just gibilin ra ninyo. Manggod. Ana pa oh, ato naman dito sa ilalom sa kuan, dito sa ilalom. Ako itig sili, kamu itig. Ugaw-ugaw. Babae naman nagtrabaho. Ang kuan ba? Ang sundang ani Jimmy ba? Pagi ko kabalo asa gibutan mo na ikaw may nagamit, anak. Sige ra ba kag wala tapos imurang biyaan dito sa punuan sa nangka. Biyaan. Imo na putong gitigbas-tigbas gurog nangka. Si Grace nagamit, anak. Eh, pasanginan pa kunin mo eh. Ay, shit, Ikaw ra sangin. sige, pamugag kahoy diha. Ikaw rin si gamit tundang Grace. Buga ba rin ko? Sangil man ka. Ato ko sa bukid ron ba? Nya. Sige dito na ko kulay sundang. Tara, magbiya ka usahay pa. Sige, karo po bilin-bilin na to. Kung inday ta nga ha. Ay, asa mo bawasan na. Kurang lagaraw akong dalon eh. Asa na gibutan mo ko na, anak? Nasulod na wala na diha. Ikaw Grace, di magkuan-kuan ha. Ano sa nang break ka pa? Panirado diri ba? Ano manggod nga? Wala ka umi. Ano yung mga balik ko pa? Pwede kong koy, koy. Baka kailangan ng bakong niabot diha, Gipart ang pangalan. Kabuutan, anak pa? Kabuutan bitaw. Baka nasuito sa Ako sa tagbukid pa. Kumatong bukid eh. Okay, kanto ito. Tibaklay. Kalan kayo, pero buyab-buyab. Tabangi sa kong pugas o mais ba? Kapay, ato ito pa, eh, init kayo. Ay pangayon ako para sa imong kuan ha. Bahala kasi mo. Tao, koy, taro rin. Tara na, tara na. Kuan. Panirado diri. Ano mandarado man ko? Para nga, igang kayo. Oo man, salat naman mo nga. Sige, Bart, baka na bakong niabot ba? May bangon sana, unsa ka mo na niya diya? Ako na pa nang abot. Balukag, Hindi na nasuito dire kay bago pa na. Parang inasuito pero bad record na na. Wanted ng bataan na. Ano maladak pa? Okay, ni si Bat diri. Abot-an-botan na diri pero wanted na. Lagi na nga. Sige na, clear. Tara, tara. Ang mga thermos, gibilin rin mo dito, naras ba yan? O, naray ito sa payag eh. Tama, nakalimutan kong dalato na eh. Napay bukas dito? Napa, nagkam pa. Tara. Tara. Panirado diri ha, kay panirado diri. Yes, at Ivan, saan? Oo, pwede masara na pa o. Panirado ba? Mananilig pa ko ba? Mananilig pa ko Dahil ba? ka. Asa mo na ipaagi ni mo? Inadi nagkundi, tara dito. Ay, mauday na siya, oh. Okay, di ay. Bata pa man na sa una, karon ako naman kaayo. Gwapa pa yun kayo. Grabe. Grabe, gamay pa kayo na sa una ba? Dugay-dugay manggod ko na wala ko dire. Tama gid ay nga dugay ko na wala dire kay inigbalik na ko. Hinog na. Ay. Kailam na siya daan sa kuha. Pero wa siya kabalo nga kuan. Bad record ko. Pas hindi ay. Hi, Grace. Kailan pa ka narko? Sige, Bart ko ba? Ikaw mo gutong kababata na ko sa una, God? Nakuha na nimo, no? Gibhart? Lagi, sige Bart, lagi. Oh, ako to. By the way, ako to. Dugay ko nawala dire ba? Sige, una-una, bakin siya, Gibhart niya. Ito, gidi ay no? Ako to ba? Grabe, nakakainomdom nga. Close kaya ta sa una. Dugay-dugay, magkanawala ko dere. Dugay ko nawala nun, close biya kaya ta sa Ano una. yung ganyan to di ay?
nakuan mangkod ko kanang nalay mga miss kuan ba? Mga trabaho ana ko to. Wala diri ba? Dugay-dugay kuan mo tingali mga 15 years. Kalimot Oh. man ni tanan sa imuha diri. Wala ko kalimot nimo. Tay sagod. Tinodong na priso ka? Ha? Wala ba? Wala man gud ka na prisugod. Nagtrabaho lang ko sa Matanaw. Kuan akong gitrabawan ka ng mangga bitaw niya, mang-spray lang mi. Motong dugay ko nawala. Ah, dili dito tinodi lang giingon. Ako po di man po gani ko katuo kay butan biya kay ka. Nawa. Butan lay ko sa pagtanaw. Buutan kay ko eh. Ikaw mapriso man ko nga kabuutan ako. Wapa ka no? Saan papa? Nakaw. Nakaw bukid. Anang hita ko sa papa ba? Ingat ko siya, ha? Eh. Saan ko ba? Hindi na, oy. Nasa ko, good. Basta mananghid lang. Ikaw ra dito isa? Ako gani kay gibiling kong papa ako ra isa diri ba? Wala yung papa dito. Yan na bes papa nga mandirado daw ko kay. Ikaw ra isa dito? Oo, ako ra gani. Yan na bes papa nga mandirado daw ko. Asa rin manghuli mo dito? Nana, Nakaliigso na to wala. bukid gani no, ako ra isa diri ba? Makapabor mo. Mas okay. Say makapabor. Ano magsige magsunod-sunod sa ako Kuya Gibhart? Dili ba? Mananghid ko ba? Ay sig sunod-sunod ba? Sa una pati ka, kuan ba? Wala Yes, sir. tao dito? Oh, baga mandirado biya ko. Sunod ko. Ay ba? Ay sig sunod diri Kuya Gibhart ba? Mabot kita sa papa ron kasapan ko ato. Wala matay gibuhat. Ay na dito Kuya Gibhart. Wala matay gibuhat. Ay sig bangon, ay sig sunod diri ba? Kapten ko papa makasapan ko. Matay gibuhat ko. Kuya Gibhart. Ay, Ano matay gibuhat? Wala man. ay Kuya Gibhart ba? Eh, Kuya Gibhart ba? Ano ba? Huli na ba? Kasi may Dali ra kita mulis papa, kasapan ko ato ba? Wadi mo, wala matay gibuhat. Kasi dalang biya ko ato nga manirado. Wala matay gibuhat nga daw. Dahil magugay ka gor. Ano man? Hindi nagnas papa ba? Mas okay gani itong nga wala yung papa yung mangho dire kay makapabor ko explicar nimo. Lain kayo. Sa ilain dire. Strict ba nas papas po Gibhart? Kuya Gibhart. Kuya Gibhart ba? Kasi kaya Kuya Gibhart ay. Madlok, ano madlok mo please? Ay, Kuya Gibhart mo. Kita naman. Please. So, ito pa nga katang shoutout dahil sa Caps Enterprise Card Trunk Delivery sa Digo City kang kay Rami Damos Motivo, kay Angela Diamante Praise o kang Pacheco Parayon. So, shoutout sa inyo ma'am, no? So, salamat guys sa pag-surprise and ay pag-deliver di ay. So, thank you. O dito sa YouTube. Shoutout kay Hazel Bugante, kay Mayora Ping, kay Jaser Loma, kay Karina Cano, kay Neil Layam, shoutout, Jem Flores, Karin Bilan, shoutout, o kaning ininchik o pangalan, Persia, mo comment yun naman si pangalan na shoutout, kay Ma'am Mimi Kumakay, sa dating, shoutout, salamat sa pag-suporta always, then kay Jade Baby, shoutout, kay Rodeline Humpong from Taguig, shoutout, kay Kabinder Vlog, shout out kay Pobring Barbero TV, shout out kay sa Darlene Dailan, shout out Ariel Vlog, shout out Alejandro Digamo, shout out og Trovang Pobre, shout out og kanala ay kalim pagpalo sa Facebook page, pag-subscribe sa YouTube channel. Daghang salamat.